Karon nga adlaw, gusto unta ko mag-utan. Apan pag-check nako sa atong mga gulayon mga idol, aw gulayon oy. Simi apiki. Apiki ha. Ug tuy-tuy pa ang iyang bunga. Tuy. Sama sab sa akong alugbate, wala nay talbos ug napuro na lang dahon siya. Mao nga ang sinugbang bangos nga sobra akong natripan kay akong lagpangon. Lagpang jud ni. Nanang hinaling ready na. Ready na kaayo o. Naara ang atong bangos mga idol ug ang iyang mga kalamasan sa kinabuhi. Gamay ra na mga idol apan sigurado ko nga kining lakawa ang bahaw tiyabaw. Tiyabaw jud. Tiyabaw oy. Ato nang sugdan ang pagsugpa nga pinaabtik kamatis at sal. Sibuyas bombay, luya ug ang atong isda nga bangos mga idol. Ato po nang initon para moabsorb ang lasa sa sabaw. Paabsorbon lagi. Mahalagang paalala, ang pagkain sa tamang oras ay nagbibigay lakas. Samtang nagpaabot ang mga idol nga maluto ang atong kalamasan nga gisugba, diri sa bawol magbutang ta og asin. Uban sa iyang asawa nga bitchin. Sana all nay asawa. Winasa oy. Asawa na pudong. Kamatis, sibuyas, bell pepper, luya ug ang bawang kay ready naman hauuna na dong. Hauuna ba? Basta ang atong isda para ma-ready na nato ang atong nga putahe. Putahe karon nga linagpang na bangos. Nilagpang jud lagi. Nilagpang jud na. Narao? Oh, samtang nagkalingaw siya og isles diha sa kalamasan mga idol, ato sa ning lipaton. Lipatada yun. Gusto sa nako nga igrita mo ug maayong adlaw ninyong tanan mga idol. Maayong adlaw. Ug siyempre, amping mo kanunay mga idol. Amping baya mo ha? Amping mga idol. Ug ayaw gyud og kalimot og Pawatogers. Time sa importante bagod na? Oo, siyempre idol. Importante gyud ang kaon para strong. Ug kay nahuman na mag-slice ang mga lamas mga idol, kining kamatis ato ning lusak-lusakon og taman mga idol. Hala, luya oy, gilusak para siguradong makrema. Aw makrema oy. Para lami-lami pod inighigop nato sa sabaw. Ato na dayong buubuan og tubig sa termos mga idol nga init pa sa imong gugma. Ah, grabe inita. Pero wa lang nimo damha nga ang iyang love sa imuha sama sa ice cream pertinang bugnawa. Bugnawa lagi, nagkurog-kurog ko. Ug sulod sa 1,000 years nato nga pag-prepare mga idol sa ato ang nilagpang, kung atong makita, ready na gyud siya. Ayay, ready na. Ato ning imikos-mikos og maayo mga idol para ang mga timplada ug ang mga lamas ug ang lasa sa bangos sa sabaw mulasa. Mulasa lagi na. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Nara mga bay, ang atong linagpang nga bangus. Sige hulat. Lami ang mga bay, humot king bawang mga bay. Magdagdag po dahil kuan paminta liso ba? Dahil yung lasa basta linagpang pagig sugba ba? Para oh. Kaunta mga idol. Ako ang gigamit nga pangpaaslo mga idol. Kato na lang suka nga sashi. Kasagaran gyud basta lagpang. Kung haluan o dalag ba. Ako gitry ra po na ko ni. Bangus nga linagpang. Okay man po dahil. Aha. Ang linagpang yung kiniluto sa Ilonggo mga idol. Nabuot pa sa bot. Ilagpang isugba ba. Hasta mga lamas. Lami ba?
Aha. Super mga idol. Baka hugnod. Sabaw oh. Daghang lamak. Grabe sarap. Kasingot mga idol. Taba ng mata ah. Daghang sibuyas oh. Kumot kayo yung aroma basta isugba. Mga lamas-lamas. Bawang, bell pepper. Kamatis. Busog na punta mga bay. Sarap. Aha. Grabe. Dami kayo mga idol.